Tawag lang ko Monica. Dili yun ko kalimot sa time katong nakabalo ko, nabuntis ko. Graduating nako sa college ato. Perting kuula, o galibog yun ko o wala yun ko kasabot sa gibati nako. Basta kay pag human ako gihilak, kaya ang una yun akong gibuhat, kaya nakikita ko sa kong uyab. Giadto na ako siya sa iyahang apartment. Uyab ni for 3 years kapina. Ug dito na ako giingon siya ha, nabuntis ko. Ga-expect yun ko nga na siya ingon nga at least man lang makuhaan gamay ang kabugat nga akong na-feel. Pero ang akong nadungog kay makahugnog sa mot. Hingan siya, nganong buntis man ka. Muna'y pangutana niya sa kuha. Nawala jud dayo nako tubaga. Taman lang ang tanan sa kong nahuna nga naunsa man ni siya. Siyempre gadjegs man ta permi ba. Wala pa gani ko katingog pero gipunan pa na niya nga basin dili ako ang amahan ana. Gi-withdraw man ako ba? Kabalo man ko ana. Kabalo man ka ana. Safe man ta. Kadugay na nato nga sigig checks. Unya karon pa ka mabuntis. Dapat sa una raon ta. Nagkatawa na lang yun ko tungod sa kasuko o nakahilak tungod sa sobrang kasakit. Wala yun ko ga-expect nga mato iyang response sa ko ang gibalita sa yaha. Tanang mga istorya na sakit, giistorya na ko niya. Gipamalikasan ako siya. O gisagpa. Gisagpa na ko siya dili lang kausa. Kuntili gisagpa na ko siya ikadaghan. Gingnan ako siya na kung dili niya kayang panugutan ng bata. Bahala siya. Kaya ra na ako ni. Bisan ako ra. Pero gupaabot pa kong sa itubag niya. Pero wala man na gyud siya ni tingog. Nagtanaw lang na siya sa kuha. Nitalikod na lang ko ana nga naghilak nga ginahinag lakaw palayo. Kay namasin pagihapon. Nga basin iyaha kong pugan. Pero wala. Naglakaw na lang ko sa daplin sa kalsada na wala o kabalo kung aha ko padulong ato. Gahilak ragyod ko. Ug sa dihang naalay ni kalit nga ni hunong na motor. Wala pa dayon ko nakaila kong kinsa. Kay puros luha ragyod ako ang mata. Ug wala yud ko sa saktong hunahuna ato. Ingon ang nagmotor nga, nansa man ka? O giklaro yun ako glantaw siya. Si Rico di ay. Kini si Rico kay classmate na ako sukad elementary o high school. Ug same marapod mi nga giskwilahan sa college, pero lahi mi kurso. High school pa lang mi, kay nanguyab na ni si Rico sa kuha. Pero kay study first man ko sa una. Wala yun may gauyab. Ug anda man daw siya magpaabot kung kanusa na pwede na ko. Mo nang nagka-close yun may ayo ani niya sa una. Nausab lang ang tanan sa dihang nakaila na nako ning ako ang uyab karon. Pero naalang yapon may mga time nga magkaistorya ug magkasabay. Kay naan naman may mga common friends. Pero friends, ragyod mi tama niya. Sa moto nga gipasakay ko ana niya siyahang motor. Nisakay rapod ko. Gusto ko nga mawala sa kalibutan ato. Bisan kadyot lang.
Gidala pa ko ni Rico sa Osaka Bakery. Dayon gipalitan og ice cream og sliced bread. Naghilakid ko na oil gakaon sa kuang paborito na comfort food. Hangtod sa wala nakagwanta sa Rico kay ulaw na daw kaayo. Nga kami ra gilantaw didto og basin makaingon ang mga tawo na giaway ko niya daw. Ningon na lang siya nga manago na lang daw mi. Motago sa daw mi. Wala pa ako kasubot dayon siyang giingon kung unsay motago ug aha dapit motago. Hangtod sa naabot na lang mig pinakalit sa usa ka hotel. Nakapangutana yun ko niya kung anong nami dito. Ningon ra na siya na para daw makahunat kog pagawas sa akong gibate. Ug para daw mahilak nako ang tanan. Ni okay ra pud ko ato kay salig man pud ko niya ug never pa ko niya gibastos. Sukad sa una. Ug dito ko gapadayon sa pagpagawas sa akong kasuko ug kasakit sa akong uyab. Gingon nako tanan kay Rico. Ningon pa na si Rico na base na shock lang daw ako ang uyab. Maong naingon to niya pero para sa kuha bisan pag nakuratan kaayos siya. Dapat wala to niya giingon kay murag wala siya salig sa kuha. Na mura bag wala siya kailas sa kuha na dugay naman unta ming uyab. Basta kay gahilak lang yun ko ato nga gasagol ang kalagot. Kasuko, kaguol, ug kabalaka na wala yun ko kabalo sa unsa ang dapat na kong buhaton. Mag-unsa man ko. Unsaon man ako ni. Kaya baka yun ako ni. Nga ako lang usa. Ug kapadayon lang jud ko og pagawas sa akong gibate. Diha ni Rico. Ug sa dihang ni kalit lang nag-ingon sa Rico nga kung dili siya, ako na lang. Ang una yun akong reaksyon pagdungog na ko ato niya kay nagkatawa na lang yun hinoon ko siya hanggingon. Grabe mag-trip magbinuang lagi ba. Pero nahunong rapodayon akong pagkatawa kay pagtanaw na ko niya kay seryoso man kaayo siya gnawang. Hingon pa sa Rico, seryoso ko Nick. Kabalo ka nga love kay ka na ako sa una. Abigin na ako nga nawala na pero na-confirm na ako karon nga nagtanaw ni mo nga gahilak ka, nga nasakitan ka, nga love di ay gihapon kaayo ti ka. Nasakitan ko na makita kang nasakitan. Wala pa gyuday na ako nalimtan akong saad nimo sa una nga magpaabot ko hangtod sa kanusan na pwede na ka. Huwag kabalopod ko sa pamilya ni Monique. Dili pwede na moingon kanila na walay amahan ang bata. Unang kung dili niya kayang panagutan, ako na lang. Handam ko. Na-shock yun ko siya hanggingon. Tinud-anay mandiay ang iyaha. Abi ko gusto lang niya na pakataon ko. Pero deep inside sa kong heart, tugunahuna, kay medyo na okay ko. Feeling na ko, giluwas ko niya. Pero may smile lang ko na niya ug ako siyang giingnan na dili man na pwede Rick. Imposible man na imohang gusto. Nito bagpod siya nga. Dili man na imposible Nick. Pumasugot ka. Kay para nako, kaya nako na mahimong papa si mong anak. Bisan dili ako ang tinuod na amahan. Kung musugot lang ka.
Pero giingnan gyud ako na siya nga kung posible man ihang gusto, pero lisod jud kayo. Basin sa karon narataman na iyahang pagsabot. Kung wala may kabalo sa mahitabo. Ang nasa kong nahuna, kay basin mahimo raning rason sa mong away pohon. Kumusugot ko siya hanggingon. Pero ningon pa na isriko sa ko Nganik, love kaayo ka na ko. Dili ko gustong makita kang nasakitan o galisod. Wala pud ko kabalo sa mahitabo pero ang sigurado lang ko nga ang love nako para nimo dili na ni mawala. Wala ko ilaing mabuhat ron. Kung dili ang mosaad nimo nahangtod sa love di ka. Sabton ka nako. Ug naara ko perme bahalag magkinaunsa pa. Basta sugod karon. Ako na ipapa si mohang anak. Ug kung makatunan nimo na higugmaon ko, syempre malipay ko. Pero kung pasudlon ko nimo si mong kinabuhi sa bisan, ani na pamaagi, kay sobrang malipay nako. Nakahilak na lang pod hinuon kog samot. Pero ang rason, kay dili na ako matawag na nalipay ko. Pero nagpasalamat gihapon ko. Nga naday gihapoy lalaki na anda mo dawat nako. Ug nay usa ka lalaki na sukad sa una hangtod karon. Kay ang gibuhat lang niya. Kay ang higugmaon ko. Ang akong gibuhat kaning higda na lang ko ana. Nga nagtalikod siya ha. Then giingnan ako siya. Dili gyud ana kadali og kasayon rek. Dili na ko deserve ang love nimo. Nitubag sa Rico nga huna-hunaa lang sa Nick. Basta naara ko para nimo. Wala na ko nitubag niya ana o gunahuna na lang ko kung unsay sakto na kong buhaton para ma-okay ako ang sitwasyon karon. Hantod sa wala na ko kabantay nga nakatulog na ko tungod siguro sa kalibog na ambot na lang yod og unsay buhaton nako. Ang kabalo lang ko kay si Rico ang naa ug ang kuyog nako karon. Pero ako ang uyab kay wala. Ipasakitan pa ko niya. Sumatong nakamata na lang ko nga nanay fried chicken. Wala nga on mi ana, bibo pod kaayo si Rico gistorya bisag unsa. Maayo gini siya mo storytelling ug joker pod ni siya. Naminaw ra pod ko ug nagkatawa-katawa na murag walay dakong problema. Hangtod sa kalit na ko siyang gipangutana na sure gud ka nga okay ra ka sa ko. Nitubag sa Rico nga sa una raman ka nga okay para sa ko. Hantod karon kay wala na usab. Tubag pud ko niya nga nanay laing laki na nakahilabot sa ko. Boros ko karon. Kunya wala panaguti. Kumusulod ka sa kinabuhi nako karon kay sigurado ko na lisod kaayo imuhang magian. Ug dili ko makasaad, nakaya ka na akong i-love na sama sa imuhang pag-love sa kuha. Mga pila po na ka-seconds nga nitutok sa kuha si Rico before siya niingon nga, Nick, I love you. Sabton ka na ako. Paminawon ka na ako. Ug naar ko kanunay para nimo. Dili na ako na ma-prove. Kung dili ko nimo hatagag chance. Dili ko gusto na wala kay kauban sa panahon na lisod kayo imuhang sitwasyon. Nick,
I love you, jud kaayo. I love you, Nick. Nagtanaw ra jud ko ana niya. Nagtanaw pud ko siyang mga mata. Makita man pud nako. Ug ma-feel man pud nako nga tinuod iyahang mga gipang istorya. Wala jud ko kabalo kung sakto sa pa kong buhaton. Ang kabalo lang ko nga naa si Rico nga andam kong kuyugan ug suportahan sa pagpadayon nako sa kong life. Isip usa ka inahan. Ug sa dihang gikalit lang nako nagduol ako ang nawong siyaha. Ug ako siyang gihalukan. Mura ra siya estatwa. Nakuratan siya sa gibuhat nako siya. Ismak lang to na kiss ang sugod hangtod sa gipaak na nakog ayo iyang lips. Pero wala siya response. Hangtod sa gihawiran niya ako nga baga. Ug iya akong gipaundang sa kuang gibuhat. Ingon si Rico, dili nimo kinahanglan nga buhaton ni Nick. Dili pa karon ang right time, ana. Dili nimo kinahanglan na pugson imuhang kaugalingon. Para ani. Pero ato na time, maoro to ang naasa kong unahuna na pwede na kong buhaton para niya. Maoro to'y pwede na kong ihatag siya. Kay kayanon gani niya nga magpakaamahan sa kong anak. Bisan dili siya ang papa. Ako siyang giingnan. Rick, please. Kinahanglan ako ning buhaton. Kay unfair kay nimo ang sudlo nimo na sitwasyon. Ayaw ka balaka. Kaya wala ko napugos. O gusto po na ako ni. Gusto magkaka nga mahimong part sa akong life. Medyo taod-taod pod nakahilom ang nahitabo. While nagtanaw siya na ako. Hangtod sa nikalitan na siya duol sa kuha. Gihawiran akong aping. Ug iya akong gikisan. Pila ka minutes po tong pinaakay na halos wala na ginhawaay. Maayo man din siya mo kiss ba? Hingon pa siya. Wala lang kakabalo ni. Nga dugay na nako ning giampo na mahitabo. O karon ni abot na yun ang time na pwede na kang makuha. Og dito na niya nga ginayhinay hubo ko ang mga suot. Paghubo niya sa kong blouse, kay may kiss pa na siya sa kong shoulder. Sa kadahubo niya sa kong suot, kay ginakisan niya ang part na kitapunan siyahang mga gipanghubo. From pina-gentle na kiss, hangtod sa wild na kaayo nga hinalukay. Hangtod sa na-feel na ako nga iyahang kamot, kay naanay gikumot. Hangtod sa ang iyahang kamot, kay naanay gikuot. Gifeel na lang gid nako ang kalami nga ako na-feel. Magparte pa niyang kaon, nga mura gid siya gakaog prutas. Nga gitilawan gid kaayo hangtod sa pinakalast. Nakatas. Naginahitabo namon ni Rico atong gabi una. Nagsigil na siya I love you sa kuha. Pero wala akong ni-response. Ikabalo ko nga dili love akong na-feel para niya. Thankful lang kay ko nga naa siya sa kong tapad karon. Ug sumaabot na panahon. Sa moto nga paghuman sa mong naistoryahan, nasabutan og mga gibuhat. Manguli na me. Ug ihatod ko niya sa ko ang giabangan.
Pagawas mo dito, kay medyo may gaan gamay akong gibate. Narayapoy kasakit o kaguol, pero dili na kayo. Makaya nag-smile, kay kinahanglan man na magpadayon o magpaka-strong pa ko. Hilabi na ron nga naan ako'y anak, ug naaman po'y andam nga motabang namong duha. Sari ko kay makita na ako na malipayon kaayo. Murag nakalimot siya siyahang gisulod na relasyon na dili sayon. Nisalig rigid ko niya na dili siya mausab ug iyahang tumanong tanan niyang gisaad sa kuha. Pero pag-abot na ako sa kong boarding house, kay naa gyud na ako ang uyab nga naa sa may gate nga nagtindog. Ambot lang kay mura man hinuon kog nabalaka nga nakit-an ko niya nga nakoy laing laki nga kuyog nga gihatod pa ko. Og kailara ba siya og kabalo kung unsa og kinsa si Rico. Una-una na ako basin masuko ni siya og basin makaingon yun siya na dili siya ang amahan aning ako ang gidala. Basin pag magsumbagay pa ni sila dere, kay basin mubuhi na sad og mga sakit na istorya si Jay. Si Jay ang uyab na ako. Pero wala man ko kasagang sa gibuhat ni Jay. Yahaman kong gikakos. Dayon perte niyang pangayog sorry. Nihilak pa na siya. Yun si Jay. Sorry love. Sorry. Sorry yun kayo. Sa'yo po kong gibuhat kaniha. Bugo kay Kuato. Nahadlok lang ko. Kay graduating na ta. Pero kabalo ko nga dili na enough nga rason para pasakitan ti kag istorya. Sorry love. Mapasaylo pa ba ko nimo? Kaya ako nato ni. At tubangon ako ang responsibilidad. Naghila ko ron. Dili lang kay gamahay ko nga napasakitan di ka. Pero nalipay pud kay ko nga naa na tay anak duha. Promise love. Mao na to ang last time nga magduda ko nimo. Pero kabalo gyud ko nga bisan nakuratan ra ko. Pero dili na gyud to mausab. Promise na ko na nimo love. Promise na ko na ninyong duha love. Sorry love. Sorry nak. Kuyugan ka na akong pa-check up. Matubang ta si mohang ginikanan. Si mohang pamilya. Basta kaya ako na'y bahala sa tanan. Buhaton ako ang sakto o ang mga kinahanglang buhaton. Kay papa na ko. Ug mama na ka. Sorry kayo love. I love you kayo. I love you love. Nitubag pud ko niya nga I love you more love. Ayaw na gyud to truha. Kay duha na gyud mi nga mawala si moha. Kung utruhon pa to nimo. Og ni-smile na siya nga nagsige gyapog sorry. Og ni-kiss day na siya sa kong lips. Og nag-I love you na sad. Og nikalit na nagtingog si Rico og niingon siya nga. Ka-sweet ba? Madto na ko Nick. Muli na ko. Nakitaan ra na ako na siya nga gihilak maong gikuyugan na lang na ako. Mo ni ingon ni Rico sa kuha o kang Jay. Og dito lang ni balik sa kuna-huna ang mga gipang buhat na ako ug ang gibuhat namo ni Rico. Nakalimot yun ko na Rico katong gigakos na ko ni Jay.
sa maning gibuhat nako. Kadakong sayop ba ni? Nakipag-jegs ko sa lain kay abi na ko wala na ko'y laing choice. Nganong gapataka man kog desisyon? Nganong gapataka man kog desisyon ganiha? Nga wala man ko sa saktong hunahuna. Nganong gadali man ko? Medyo okay ra unta gamay kung kisray na hitabo. Pero sobra para bagyan. Nitubag po na si Jay. Salamat, Brad. Then ikaw ang unang ninong sa anak namo ni Nick, ha? Nitando ra po na si Rico og nag-smile-smile pa silang duha. Basta kay grabe kag guilty sa ko ang na-feel. O grabing pagmahay ako ang gibate. Nakasala pa ko sa kong uyab og nakapasakit pa ko ni Rico. Pero kabalo ko nga love kay nako si Jay. Nako ang uyab. Ug siya ang gusto nako makauban ug kinahanglan siya kay siya man ang tinuod nga amahan sa mga anak. Pero kadako gyud sa sayop nga ko ang gibuhat. Mao nay sayop ug sala nga ako nabuhat sa una. Nga hangtod karon wala pa yun na ako na istorya sa kuang bana. Malipayon man gihapon mi ni Jay karon. Kauban ng amo ang duha ka anak. Malipayon mi sa moang pamilya. Pero naagyo'y time nga magilty ko. Nga mahadlok ko. Nga mabalaka ko. Kay naako'y dako kayong sikreto na gitago kay Jay. Naay mga times nga mahuna-hunaan ako nga itugan kay Jay ang sayop nga akong nabuhat sa una. Ang sala nga akong nahimo sa iyaha sa una. Pero mahadlok yun ko. Dili ko gusto nga maguba ang amuang malipayon nga pamilya karon. Okay ra yun kayo ni Jay. So kada tong itubua, wala siya ilaing gibuhat kundi ang panggaon ko o ang higugmaon ko. Hapil na amo ang duha ka anak. Dili yun ko gustong maguba ang amo ang pamilya.